Tirada karon part kay Domingo maron murag wala pa mo koy paniud to. Maghikay sa siguro ko kung paniud to ron kay ako ra may usa sa balay. So nipalit na lang ko panog corn beef no man akong tripping sumba. Ako lang gihiwa ang sibuyas unya pagkahuman ako lang itap ang layo ng kaha para kubkuban dayon ba butangan og mantika gamay og ilunod po lang sibuyas nga hiniwa nga perting dagkua og haluan sa corn beef nga perting lami kay Argentina luto dayon na. Kung wala pa din mo ka-subscribe sa akong YouTube channel part, subscribe ninyo na. So, mora to. Tilawan na to ning paan ba kung unsay lasa anay kung ano maglami gyud ni ba? Lami ba? Lami? Malasa. Kung wala pa mo katilawan ni parts, wayay po ninyo pagpalit na mo ayo pa mo pagtinihik oy, magtinihik man mo oy. Ra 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 ra.